paniud to na po mga higala. Hiwa-hiwa na po tanig kamatis, no. Kining pobre halos balik-balik na tong sudan, pero ang ato lang himuon nato din sa ato ang panimalay, no, kung ang atong sudan balik-balik na lang kay ibaw na ding kalisod imantay og kara adlaw palit og ato ang gamiton sa ato ang panudan, no. Sa matag adlaw kundi ang ato rang pagbalik-balik sa mga naa nato nga kaigsunan ko. Sama sa munggos mo gina ito ang panglaban, no, bida sa kusina sa mga pobre. Okay, ang dato na po dani pero di sila lang panghidlaw lang ng ilaha, no. Okay, hiwa tag-ahos mo simple lang yapon balik-balik pero lain-lainon lang nato pagluto. Di magkuan ba, di magsawa ang atong baba. Ang atong kauban sa balay, no, kay yung mga batanon mingon mag-unsa mao na paano pod mao gihapon atong sudan, no, may pilian na sila pero kita sabot mga atong baba, no, og tiyan pero dili gud unta gusto pero ato lang pugso, no, kay may lain. Nana kita, no, pero ang mga batanon di mo sabot anang puntuhan, no, gusto gyud nila nga lain-lain og sudan, lain-lain mo matog luto ana gyud ang technique ba. Okay, may magsunan mao ni akong lamas gamay lagi lain-lain pero di yung daghan ginagmay ra gud igo ko sa atong giluto kani humba pod gamay ra pod di pod labian kay makadaot ang dili tambok na, no, kanang unod gyud ang palit kog karne gamay unod gyud tanan. Pili-pili lang ta sa kuan musugot na po lang tindira unod sa kay gamay ra di daghanon. Okay, wala na humba na, no. Munggos may kuan atong gisagol aron okay lang kayo. Way tambok na, no, way kolesterol na, way tambok kasi wapo na gisaha. Okay, mo lang panakot na ipipara itong isagol diri mga kaigsunan ko. Mao na itong paniud to naana lagod di gyud munggos gyapon pero ang pagluto ilahi na siya ba di na yung pariho gyapon. Sunod na po na bulinaw na sa subak di lahi gyapon ang lami. Lahi ng lami, no, di magkapariha naana gyud ang diskarte sa atong sudan, no, nga dili pulan. Hukay lang ta kay mga on itong magigsunan. Okay, mga na siya, no, baboy pero ang baboy na pa humot na lima na daghan gamay ra mo na okay ra na punito ang panagsa niya ang munggos may daghan og kao, no, mo na healthy foods ba, healthy food. Okay, magisana kao kana pong akong humay puwa panagsa mag itom-itom buta pa sa man itom pula po mo nag red rice nga dark red rice. Dark red ba? Okay, magisuna, no. Okay, kao na ta, no. Di nya lang baboy kari na munggos tong lao, no. Ang baboy nya na puna panihapon na lain na pumunggos si butang na. Bitaw joke na. Okay, magisunan mo ni ato ang kinabuhi ning probinsya nga minusok budget. Kaya salamat na sa inyong pagtanaw, may adlaw atong tanan bay.